Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag na usab kanatong tanan? Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Muhatag na usab kaninyo og usa ka oras o 15 minutos dinhi sa programa nato mga langitong lamdag sa kinabuhi nga diin gidumala sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Kining maong pagtulun-an nahimutang sa Hilltop Center of the Orient PBCM Compound sa barangay sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. O kining programa aduna na kini 23 ka mga radio station nga diin gisudlan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries aron lamang ihatod ang dugang pang mga kamatuoran nga diin gitudlo ni Master dinhi kanamo sanglit am usab nga ipanudlo dia kaninyo. Ayawa taman lang nga kamo makasabot sa mga doktrina o mga prinsipyo nga mga nakasulat sa Biblia kay wala may lain maghatag kanato og lamdag sa paghubad sa balaang kasulatan mao lamang ang Espiritu Santo mao kana ang gipanghimatud-an sa balaan nga kasulatan. Busa kining tulumanon mga lingitong lamdag sa kinabuhi padayon gapon og akong nalang mga pagpasalamat usab sa atong mga viewers ug ilabi na usab sa ato ang mga suking tigpaminawan ug ako usab mga pagpangumusta ngadto sa tanan nga magkaigsuonan kutob sa naminaw nining atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta sanglit sa nambakadaghan man ninyo ug ang ako na lang nga pangumusta general na lang no. Kumustang tanan nga mga kaigsuonan kutob sa nagpatalinghog nining atong programa. Bueno, wala pa man moabot ang atong kauban nga magwawali kita usa lamang karon ang mo hatag kaninyo sa ato ang mga doktrina nga diin gistudlo dinhi ni Master dinhi kanamo. Salit kami man mao ang iyahang mga tinun-an nga diin iyang gitudloan pinagi sa paghubad sa balaan nga kasulatan. Mao nga amo usab kining ipaambit kaninyo. Bueno, ako na lang nga mga pagpungmusta gayod. Ilabi na kang Juanito Salira dapit sa Bohol na may iyang gipaabot nga text na itong mga miaging mga adlaw nga matod pa na niya. Brad Evangelist, good PM Brad. Asa mabasa ang bag-o sugo nga love your matod pa na love your God, love one another, your neighbor, love your enemy. Unya gingon niya dinhi sa text Brad from Brad Juanito Salira. Bueno, kay nangutana man kanako Brad Juanito Salira kung asa mabasa ang imuhang giingon nga sitas asa mabasa nga kinahanglan nga higugmaon ang ato ang isikataw ug ilabi na usab ang ato mga silingan. Imulan nang basahon ang Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ug 10. Pero maayo tingaling ako basahon para imo sab nga mapatalinghugan, no? Akong basahon, Brad Salira, ang nakasulat sa Roma Kapitulo 13 ug ang iyahang versikulo 8 ug 10 unsay nakapayag dinhi giingon. Ayaw kamo pag utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay ang usag-usa na. Kay ang nahigugma sa iyang silingan nagatuman sa kasuguan. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog ug ang bisan unsa pangasugo kini nalangkob niini ang mga pulong nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan, mo nagi love your neighbor, ingon nga imong kaugalingon. Ang gugma dili muhimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Busa sa imuhang gipangutana Brad Juanito Salira dapit sa Bohol nga asa man mabasa nga higugmaa ang atong silingan ubisan pa ang ato ang kaugalingon naka na mabasa sa Roma Kapitulo 13 versikulo 8 ug 9. I hope nga nagpatalingho ka Juanito Salira. Karon
natong miaging Domingo dunay ning react kalabot sa gisgutan namo sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13 nga matod pa na niya sa iyahang reaksyon gikurhian mi niya nga matod pa na niya nga nasayop daw mi sa among paghubad sa balaan nga kasulatan kay ang sunugon daw sa Dios mao daw ang mga manulunda. Mao manggani sa iyahang pag-react diri kanamo wala say sitas nga gibasa. Bueno kay amo amang abilidad nga bisan pa nga kun ang mga reaktor nga dili sila maghatag og mga sita sa Biblia among ihatag. Wala man tay supak higala nga ang manulunda dunay manulunda nga sunugon. Pero angay nimong timan-an nga ang manulunda dunay duha ka kahimtang. Unsa ba ang gisgutan nga ang manulunda dunay duha ka kahimtang? Mabasa man na sa page 608 sa kanang libro sa kanang Jubas, sa kanang babasa ka na nga dunay gisgutan nga manulunda nga espiritu o kahimtang ug dunay manulunda nga diin lawas nun nga dunay bukog ug lawas. Mao kana ang ato ang nakita diha sa Biblia, duha ka matang ang manulunda. Ang sitas nga imuhang gihatag o ang sitas nga wala nimo gihatag nga nasayop daw mi sa among pag-interpretar nga ang sunugon daw dili ang tao kundi ang manulunda. Bueno, wala man ka maghatag og sitas, ang sitas ako ihatag nimo. Kung atong basahon higala kining nakasulat sa pinadayag sa iyahang kapitulo 20 atong patalinghugan ug dayon ato dayong ipakita ang husto nga kahubaran ini. Ang sitas ug wa ka kahibalo nga ang manulunda sunugon sa kalayo kining nakasulat sa pinadayag sa iyahang kapitulo 20 ug ang iyahang bersikulo 10 ingon ini ang pahayag sa Biblia higala. Og ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asupre diin atoa na ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta og didto pagasakiton sila adlaw o gabi hangtod sa kahangturan. Mao kini ang nabasa nato nga matud pa nimo nga ang sunugon daw matud pa na niya sa iyahang pagkurihir diri namo nga mao man lang daw ang manulunda nga mao kanang gisgutang yawa. No? Itambog ngadto wa may laing itambog siyempre ang yawa kaysa sinugdanan ang yawa manulunda man na ato na nang hisgutan karon ug nanihigayon na niabot man ang akong kauban si Brother Samuel Mintimayor mao nga kining imuhang pagkurihir namo higala nga matud pa na nimo ang sunugon mao ang manulunda. Wala man tay supak ni ana higala pero ang among gibasa ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13 layo ra man kayo ang imuhang gihatag nga konklusyon. Wala man may supak nga dunay manulunda nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pero ang among gipamatud-an dinhi nga ang ikaduhang Pedro nga nagisgot man gud mi nga matud man gud sa ubang mga reliyon ug bisan gan ikaw tingali nagtuo ka nga ang langit nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon mahanaw na, mawagtang na, hastaning kalibutan nga atong gipuy-an. Nya daghan naman nato nang gitun-an
nga kanang langit nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon, kanang naa ba mabasa sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto 17, matud pa sa ubang reliyon, mahanaw lagi daw na. Pero sa dinhi sa pagtulunan sa PBCM, sumala sa gitudlo ni Master dinhi kanamo, nga kanang langit nga naa sa taas, nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon, dili na mahanaw. Mao na nga sukwahi ang pagsabot sa nakalaing mga relihiyon nga kanang langit nga naa sa taas mahanaw daw na ug ang kining kalibutan kay ang Dios daw magbuhat og bag-ong langit. Mao man gani nga amo nang gipamatud-an sa Biblia nga ang langit nga gipahimutangan sa adlaw ug bituon dili na mahanaw. Basa ra gud Brad Samuel kay ato ning ipakita dito, ato lang ning ibalik kay aron masabtan gyud ni sa nakalain nga mga relihiyon nga nagpatalinghog. Basa ra gud Brad Samuel ang Salmo sayang kapitulo 148, kana bang langit nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon mahanaw ba na? Unsa bay gipahayag sa Biblia kay matud pa sa ubang relihiyon nga ang Dios daw magbuhat og usa ka bag-ong langit o bag-ong yuta. Na karon na contradict man Kay sumala sa Salmo 148 bersikulo 1 ngadto sa 6 nga kanang langit nga naa sa taas, wa mi supa ka dunay langit nga pagahanawon. Dunay langit nga pagasunugon, pero dili nang naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw ug bituon, kundi ang langit nga gisgutan sumala sa pagpadayag sa Biblia, mga tao lang kay ang tao gisimbolohan og langit. Nabasa bitaw na nato nga kamaong muawit, kamaong mubuhat og pagkamatarong, kamaong mumantala, kamaong mo patalinghog nya nga kanang giisgutan nga mga langit kamaong mo patalinghog. Kung kamaong mo patalinghog, natural nga doon na igdulungog. Lisod po kayo nga kamao ang langit mo patalinghog, way dalunggan. Ha? Klaro man na kayo, pero lang lagi kay ang pagsabot lagi sa ubang relihiyon, dili man sama sa pagtulunan sa PBCM, nga biblical guning amua, kanang ilaha, literal man ang ilaha. Pero Brad Samuel, sa akong pangutana, kana bang langit nga naas taas, sumala sa Henesis 1:16 ug 17, mahanaw ba na sumala sa Biblia? Ano yung Francisar, basahon tao, balik-balik sa mga daghan, hindi na po nila pagbalik-balik. Charog di po nila na masago. Hindi pa matutaan nga may langit na giputan sa atong nabasa, nangibutangan sa adlaw bitulong bulan, niya. Kanak, sa atong nabasa, nga kung doon na may paghanawon sa Dios, dili gyud ang langit nga naas taas, atong gipuy-an nga naas taas, naas ibabaw. Dili na mo'y buot ipasabot. Tungod kay sumala sa daghan natong pagtuon, nga daghang mga sitas nga atong gisuportar, nga ang hanawon kadto lamang langit nga kabalong magpatalinghog, kabalong buhat pagkamatarong, pagbuhat sa pagkamatarong, nga kana retirado. Kamaong muawit. Kay bawong muawit, kung langit kagabong muawit, nga kana retirado lamang kana sa mga tao. Busa aron sa paghatag og maligong pruiba nga kanang langit nga atong nga naa lugar makita nato sa ibabaw, dili yun na mahanaw mga malnamo nga makigsunan. Basa mabasa, Brad sa Samuel. sumala sa itong pagkabasahon sa Salmo 148 versikulo 1 hantod sa 6 ang atong pagkabasahon gingon, daygon ninyo si Jehova, daygon ninyo si Jehova gikan sa kalangitan, daygon ninyo siya diha sa mga kaitasan, daygon ninyo siya kamong tanan nga mga manlunda, daygon ninyo siya kamong tanang mga panuniya, daygon ninyo siya adlaw ug bulan, daygon ninyo siya kamong tanang kabituunan ug sa kayag, daygon ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan ug kamong katubigan nga anaa sa ibabaw sa kalangitan, ipagdaig kanila ang ngalan Jehova kay siya nagsugo ug sila nang himo, iya usab nga gitukod sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Gibuhat niya ang usa kay paybalo nga dili usab mahanaw. Busa ang atong natagdan langit nga langit nga kanang nas taas butangan sa adlaw, kanang bituon ug bulan mga malnamo nga maksunan, dili kana mahanaw tungod kay gibuhat kana sa Dios sa katuigan nga matud pa walay katapusan. So mo kanang langita busa ang atong higala nga nihatag nato og reaksyon sa atong pagwali atong duyang Domingo nga matud pa nila ang sunugon daw, ang wagtangon daw,
nga langit retirado kuno kanas mga manulunda nga kato kunong nga nakigbatok daw sa Dios mo man iyang buot gipasabot busa sa atong natagad nasipyat ang atong higala tungod kay akong gipungutana Brad Cesar nga asa nimo mabasa sa Biblia Ako nang nga- ihatag, Brad Samuel, no? nga matud pa ang sunugon kanang gingong manulunda nga kanang nakigbatok law sa Dios kuno mo kuna iyang prinsipyo wala gyud nabasa Brad Sumala. Samuel, ako ang gihatag na ang iyang sitas, no? Kay wa pa katong- makaabot sa katong- pinadayag, sa pinadayag. kapitulo 20, pero versikulo 10. dili mo po na mabasa masabot na to Brad Cesar nga kana langit no na kay paghisgot og manulunda naa ba denas langit nun ba din ang manulunda nga ang langit nun kay uban man lang na sa Dios pura busa kana Pero di Brad Brad Cesar. Samuel, no? Ato nang putlon usa ka diot, no? Kay aron dili kuan, no? Ah. Ang iyahang sitas nga gihatag nga ang manulunda wala man siya mohatag, Brad Samuel, ako naman lang naghatag kay wa man siya maghatag og sitas. Akong basahon, Brad Samuel, ang giingon niya nga ang malulunda daw mao ang sunugon. Naana mabasa, Brad Samuel, sa Pinadaya kapitulo 20 bersikulo 10. Ako garing usbon, Brad Samuel, aron makatinaw ni ingon dinhi og ang yawa mao maning manulunda nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asupre din atoa na ang mapintas nga mananap og ang nini nga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw o gabi hangtod sa kangturan. Mao ni ang sitas nga iyahang buot ipasabot pero lahi manggod Brad Samuel ang atong gibasa manggod ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 kapag abot sa adlaw sa Ginoo nga kanang adlaw sa Ginoo sumala sa ikaduhang Kronikas bersikulo 20 o 15 mao kana ang gubat bisag imo nang basahon ni Gala o ang Pinadayag 16 bersikulo 14 ngadto 21 nga kanang adlaw sa Ginoo gubat na mao manggani nga gisgutan dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 nga ang mga langit mawagtang og uban sa dinaguok og ang kasuktanan sa kalibutan mga tunaw mao na nga atong gipahayag nga ang kalibutan nga giskutang langit nga mawagtang mao kana ang mga tao nga gisimbolohan nga langit gihapon nga kamaong muawit, kamaong mubuhat pagkamatarong, kamaong mumantala o kamaong mo patalingog kuma kay kamaong mo patalingog do na kanay igdulungog do na kanay dalunggan mao na ang atong bot pasabot ni Brad Samuel ug ngani pa man ay sa Brad Samuel ngani pa man ang gisgutan sa Biblia nga pagasunugon mao ang mga tao apektado na basa ra gud Brad Samuel ang suponyas para maklaro gyud ni wa man tay supag na anang pinadayag sa iyahang 20 bersikulo 10 nga dunay gisgutan dinha nga manulunda nga sunugon sa kalayo wa tay supag diha naaman na babasa man sa Biblia busa atong ipatin-aw Brad Samuel ang suponyas unsa ba ang mga masunog dinha unsa ang mga butang nga masunog apil ba ang tao ana aniya ba Cesar akong basahon kung unsa man ang kalakip lugar sa pagsunog lugar sa Dios aniya sa Soponias sa kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3 akong pag-uton sa hingpit gayon ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta nagaingon si Uba akong pag-uton ang tao ug ang mananap akong pag-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang isda sa dagat ug ang mga kapangdulan sa mga dautan ug akong pag-uton ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Uba busa ang kalakip kinsa ang maut-ot Brad Samuel ang kanang pag-uton lugar kalakip lugar sa Ang pag-uton ang tao isda kanang mga langgam sa kalangitan unya isda sa kadagatan busa mo unay Sunugon. lugar nga pagsunog lugar sa Dios mo kana sila ang paghahanahon sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero wa tay supag Brad Samuel nga doon na po'y sunugon nga manulunda nga sunugon siya sa klayo aso o asupre. Wa tay supag diha. Katong manulunda nga lugar Katong nakig-away, nakigbatok sa Dios para ato ning isgutan Brad Samuel. Kung ato nang i-aplikar ba Cesar
nga maunang mga tawhana matud pa nila nga mao kanang pagasunugon ay naabagoy iya sa yawa o mga yawa lugar nga kay balo lugar maghimo og pagkamatarong usa sa atong natagad dili gyud na mo ibot gipasabot kay ang langit nga description nga giulagway sa Biblia nga pagasunugon o magpabilin ka kun na may sunugon kadto lamang langit nga kay balong kanang buhat og matarong. pagkamatarong buhang magpatalinghog nya kay balong kanang gingon nga muawit naman diya sa Biblia sa atong nabasa di atong sa makadaghan na nga pagtuon na to din sa Biblia Brad Sisa. Pero di ata Brad Samuel kay naghisgot man siya og manulunda. Kining manulunda wa tay supak kay sa ako lang gikaingon nga duha ka matang ang manulunda espiritu kahimtang og tao kahimtang. Karon maghisgot ta og yawa o manulunda. Unsa bay ato mabasa Brad Samuel sa Ezekiel kapitulo 28, basaha Brad Samuel, og ang iyang bersikulo 13 ngadto 18. Unsa bay atong mabasa niining gisgutan nga manulunda sumala sa Biblia? Anya Ezekiel. Brad Sisal ato basahon ning gibasa mo gihisgutan mo nga sita sa 28 sa Ezekiel 18 atong patalinghugan atong pagkabasahon ang nakasulat sa Biblia gingon tungod sa kadaghan sa imong mga sala diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon ikaw nagpasipala sa imong nga balaang mga puloy-anan busa ako nagpagula og kalayo gikan sa imong taliwala kini maoy naglamoy kanimo 13 Brad Samuel unahan 13. ikaw matud pa sa bersikulo 13 nya Ito ikaw 18. ngadto sa 18 ilahos lang sige. matud pa ikaw dito sa Eden ang tanaman sa Dios ng mga mahal nga mga bato nga bato maoy imong Tabon. ang sardio, ang topasyo, ug ang diamante, ang berilo, ang onyx, ug ang haspe, ang safiro, ug ang esmeralda, ug ang karbunklo, ug ang bulawan, ang binuhatan sa imong tambol ug sa imong mga plauta diya kanimo sa adlaw sa pag-umol kanimo sila naandam na. Ikaw mao ang nihog nga kirubin nga nagatabon ug ako nagapahamutang matud pa kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa kabalaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsaka kanaog sa tilwala sa mga bato nga kalayo. Ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo hangtod ang dili nga Pagkamatarong. dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Pinaagi sa kadaghan sa imong patigayon sila nagtukob sa imong taliwala sa pagpanlupig ug ikaw nakasala busa isalikway ko ikaw ingon sa mapasipalahan gikan sa bukid sa Dios o gilaglag ko ikaw o nagatabon nga kirubin gikan sa tiliwala sa mga bato nga kalayo ang imong kasing-kasing katong kirubin gipat taas tungod sa imong katahom gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw gipukan ko ikaw ngadto sa yuta unya gipahimutan ko ikaw sa atubangan sa mga hari aron sila makasud-ong kanimo tungod sa kadaghan sa imong mga sala katong kirubin nga gipahimutan ang lugar sa Dios diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon ikaw nagpasipala sa imong nga balaang mga pulianan busa ako nagpagula ug kalayo gikan sa imong taliwala kini maoy naglamoy kanimo ug ikaw gihimo ko nga abo diha sa yuta sa atubangan kanilang tanan nga nagasugdoong kanimo. O unsa day ang gisgutang kirubin? Gipahimutang daw na siya dito sa Eden. Unya sa kakanaog ang kirubin, unya tungod lagi kay ang kirubin gipahimutang man sa Dios dito sa Eden, hingkit-an sa Dios nga adunay gibuhat niya nga dili pagkamatarong. Dili kayo. Oo. Karon unsa man ang gisgutang kirubin nga diin hingpit siya kanang gitawag siya og morning star. Dito siya sa pinasugdan sa Eden. Karon ang kirubin nga gipakita sa Biblia unsa ba kanang kirubin? Ang kirubin sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 20 nag-ingon og ang mga kirubin magabuklad sa ilahang mga pako
sa ibabaw nga magatabon sa halaran sa pagpasiguli uban sa ilang mga pako. Bisag dinhi lang taman, unsa day ka ng kirubin nga gipahimutang sa Dios dito sa Eden? Ha? Gitawag siyang morning star. Ang kirubin dunay pako kung mao manulunda kung anghel. Karon ang pangutana, Brad Samuel. Ha? Ang kirubin, iridi ang pinadayag Kapitulo 12, versikulo 7 ug 9, Brad Samuel. Sa diha nga ang kirubin nakit-an sa Dios nga duna siya gibuhat nga dili matarong. Ha? Nga kanang gisgutang kirubin nga dunay pako. Iyon sa ba ang gipakita sa Biblia? Sa pinadayag Kapitulo 12, versikulo 7 ug 9, Brad Samuel. Basaha. Ingon ini Brad Cesar sa kingon mo nga sitas nga nag-isgot kini sa kirubin gihapon. Kirubin. Hmm. Nga matud pa nga sa atong mabasa nga Basahan. kunya nahitabo ang gubat dito sa langit si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat apan gudupig sila ug walay naidapit sa walay dapit paalang kanila o kanila dito sa langit ug gitambok ang dakong dragon ang seribinte nga karaan ngandang yawa ug satanas nga maglilimbong sa tibuok nga kalibutan siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya busa sa atong gatagan nga Ang kirubin Cesar dunay gubat dito sa langit dito'y gubat nga nitabo nga sa langit sa kang Miguel. Oh, sumala sa imong gibasa, Brad Samuel, nga ang naitabo nga dunay gubat daw dito sa langit si Miguel ug ang iyang mga manunda nakigubat batok sa dagon ug ang dagon ug ang iyang mga manulunda nakigubat duga dito kang Miguel apan gilupig sila ug wala nay dapit pa alang kanila dito sa langit ug saman katong gitawag og kirubin kay naggubat man dito sa langit batok kang Miguel unsa may nakita gilupig ang katong kirubin kun manulunda unsa may natabo o gitambog ang dakong dragon ang serpente nga karaan nga bitin nga ginganlagyawa og satanas nga maglilimbong sa tibuok kalibutan ug siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. So sa diha nga dunay gubat dito sa langit batok kang Miguel ug uban sa kirubin nga manulunda nga dunay pako gilupig sila mao nga sila gilupig mao nga gihulog sila dinhi sa yuta sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ngano man nga ang yawa nga mao ang gisgutang kirubin kung manulunda ngano man nga gihulog ang yawa. Basahon ko ang Abyas sa iyahang Kapitulo 1 o ang iyahang versikulo 4 giingon, bisan ikaw nagabatog sa kaytas-an ingon sa agila, o bisan ng imong salag ikapahimutang sa taliwala sa mga bituon, gikan didto, matud pa sa Dios, hulugon ko ikaw nga nagaingon si Jehova. Kung mao, ang kirubin di ay, sumala sa itong nabasa sa Biblia, gihulog sa Dios dinhi sa yuta ang gisgutang kirubin nga mao gisgutang yawa ang serpente. Permiro gitawag sa kirubin manulunda pero pag abot nga nakit-an siya sa Dios nga dunay pagkadili matarong ang iyang gibuhat gitawag na siya og yawa og serpente nga karaan nga satanas. Mao na ang gisgutang sa Biblia nga maoy gitawag na adtong kirubin nga nakigubat didto sa langit taliwala usab sa katawhan sa Dios nga mao si San Miguel. Karon kay ang yawa gitambog man dinhi sa yuta. Unsa may katarungan, Brad Samuel? Ngano man nga ang yawa sumala sa Isaias 14, Brad Samuel, basaha o ang iyang versikulo 13 o 14. Unsa di ay plano sa yawa nganong gitambog man siya. Isaias basaha, Brad Samuel 14:13. Aniya Brad Cesar, basahon ko ning Isaias sa iyang kapitulo 14 versikulo 13 giingon dinhi ug ikaw mingon diha sa imong kasing-kasing ako mukayab ngadto sa langit
ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyan nga dapit sa amihanan. Busa matud pa mo nay plano lugar sa Dios nga nganong itambog siya ngadto sa yuta kadtong yawa o kerubin o manulunda, nganong itambog siya tug kay nagplano matud ang yawa nga matud pa mukayab daw siya. Matud sa kay tasan. Tasan mukayab ngadto sa langit daw ug ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon. Busa muna kay nakita sa Dios ang pagkamalapason lugar sa yawa. Gustong mahisama saya sa Dios. Sama lugar sa Dios muna nga ang gidangatan, gitambog siya ngadto sa yuta mga malnamo. Dinhi sa yuta. O karon, ang plano day sa yawa nga gusto siyang mahisama sa Dios. Mao na ang plano di ay sa yawa. Mao hinungdan nga wa man siya nagsaksid, wa man siya nagmalampuson, mao kadapil di man siya gubat dito sa langit, mao nga gitambog siya dinhi sa yuta. Mao na ang kasaysayan higala sa gisgutan manulunda kung kirubin nga sa diha nga nagkasala siya kay gusto siya nga may sama sa Dios. Kung sa may gitawag na niya, gitawag na siya yawa, ang karaan nga si repente. Mauna ang gisgutan sumala sa Biblia. Gitawag na sa yawa, dili na manulunda, dili na sa kirubin. Yawa na ang tawag sa Dios ngadto kaniya tungod kay dunay iyahang buhaton nga gusto siyang may sama sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon sa diha nga gihulog na ang yawa dinhi sa yuta, Brad Samuel, kinsa ang unang biktima, kinsa ang gisudlan sa yawa sumala sa Biblia? Buhat 13, Brad Samuel. Iride ang Buhat kapitulo 13 versikulo 4 ngadto sa 12, unsa man kinsa man ang nahimong biktima sa yawa, kay ang yawa niya naman siya sa kalibutan. Basaha, Brad Samuel. Buhat 13. Aniya ba si Sar sa Buhat sa kapitulo 13 versikulo 4 ngadto sa 12. sa 12 ingon dinhi ang atong pagabasahon. Busa Kinsay na biktima niya? busa pinagikan sa Espiritu Santo sila nang lugsong ngadto sa Seleucia, ug gikan didto misakay sila sakayan padulong sa Sipro, ug sa paghiabot nila sa Salima ilang gimantala ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga sa mga Hudiyo, ug siwan dito uban kanila ingon nga katabang, ug sa nagalibot na nila ang tibok pulo hangtod sa Papos ilang gikahibalag ang usa ka Hudiyong salamangkiro ug propeta nga mini nga ginganlan si Barhesos. Siya uban sa gobernador nga si Sergio Paulo nga mo'y usa ka taong masinabuton, ug si Bernabe ug si Saulo gipakuha sa mga gobernador ug gikan kanila iyang gitinguha ang pagpamati sa pulong sa Dios. Apan gisupak sila ni Elimas nga salamangkiro kay mauman kana ang kahulugan sa iyang ngalan, nga naninguha sa pagpatipas sa gobernador gikan sa pagkamati hinuon. Apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo nga puno sa Espiritu Santo, mitutok kaniya og mingon, ikaw nga yawa o ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug lanses, dili ka ba mahunong sa pagtuis sa mga matulid nga dalan sa Ginoo? Ug tanawa ug karon tanawa nahisakpan ka sa kamot sa Ginoo, ug ikaw mabuta ug dili na makita sa ibabaw sulod sa usa ka panahon, ug diha nitakyap kanila ang kangiob ug kangitngit ug nasukarap siya nga mangitang taong makaagak kaniya. Sa bersikulo 12, ug ang brumituo sa pagkita niya sa nahitabo kay siya natingala sa tuluhan matingod sa Ginoo. Busa sa atong natagad Kinsay na biktima sa yawa, permero? ang Si Elimas, gisudlan sa yawa. Kay iyang pahisalagon ang gobernador aron dili mo tuo. Si Elimas mo siya mo ni ang usa ka salamangkiro sa kaning panahon. Gisudlan sa yawa. Kay gitambog din ni syuta god karon.
ang pangutana. Kaya ang yawa niya na mas kalibutan, unsa bay buhaton sa yawa, higala. Anihan tubag. Basahon ko ang unang Pedro, Kapitulo 5, o ang iyahang bersikulo, Unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Unsa may giingon din ni sa babasa nato sa Biblia. Magmalinaon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot sa masaliyon nga nagngulob nga nangitag iyang matukob. Iyon sa di ay buhaton ining yawa. Kay niya na mas kalibutan, magtuyok-tuyok na siya, maglibot-libot na siya, kinsay iyahang biktimahon. Muna ang bulaton sa yawa, higala. Karon ang pangutana. Sa gipakita sa Biblia kay ang yawa, mangita man siya og tukbunon. Unsa man ang dugang pang gipakita sa Biblia. Basaha, Brad Samuel, ang yawa ba'y musulod sa lawas sa tao? Episo 2, versikulo 2. Ani Brad Cesar, basahon lugar nato kang nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 2, versikulo 2, ingon ini ang nakapayag sa Biblia. Nga niini nagagawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutana, uyon sa pagbuot sa kagamhanan matud pa sa kalahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Busa katong gingon nga matud pa musulod ang yawa musulod ay nas tao. Musulod ay nas tao kadtong mga tao nga masupilon. Kay kinsa ba di ay tawgon og masupilon di katong yawa nga naas tao. Mao man gani nga dunay mga tao karon nga mga masupilon. Kanang mga tao nga masupilon mao na ang gisugdan sa yawa. Nga sa pinasugdan ng yawa gitawag na siya kirubin, higala. Karon kay ang yawa niya na mas kalibutan musulod man na siya sa tao. Doon na ba'y musunod po siya wa? Naa. Gitagna na nadaan sa Biblia. Taliwala nga ang yawa. Imbis nga mulikay ang tao. Pero di yun pwede oy. Naay musunod sa yawa. Naabay ipakita sa Biblia. Basahon ko ang unang Timoteo Kapitulo 5 versikulo 15 unsay gipayag. Kay aduna nay pipila kanila nga nahisalaag ngadto sa pagsunod kang Satanas. Idun na gayo day tao nga musunod ni Satanas. Busa dili nato manikayan nga nining atong panahon karon na agoy mga tao nga mga masupilon kay ngano man kana gisudlan sila sa yawa sumala sa atong nabasa sa Biblia o ang tao pod doon na po'y musunod sa yawa sumala sa atong nabasa mo bitaw ni karon na mga patay, na mga tulis, daghan pang uban nga mga krimen nga nagapanghitabo sa kalibutan. Ngano man tungod kay ang espiritu sa yawa kay gihulog man dinhi sa kalibutan, misulod man kana siya sa lawas sa tao, mao kana nga duna po'y mga tao nga musunod po siya yawa. Kay ang yawa sumala sa atong nabasa sa Biblia nangita na siya matukob. Kisa yang biktimahon ba? Mo nahigala ang gipakita sa Biblia. Karon, unsa pa gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Kini bang yawa nagtuo ba po ni sa og Dios? Santiago 2:19, Brad Samuel. Kini bang yawa nagtuo ba po ni og Dios? Oo. Nagtuo po na og Dios. Unsay mabasa, Brad Samuel, Santiago 2:19? Ani Brad Cesar, kaning yawa ba nagtuo ba Dios sumala sa imong pangutana o nagtuo kayo? Pero matud pa sa Biblia, nagpangurog puno siya sa kalisang lugar sa Dios. Ano? Santiago siyang kapitulo 2, versikulo 19, inyong patalinghugan giingon dinhi. Matud pa, ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka ni ana. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab ug nagapangurog sa kalisang Dios. Bisan pa ang yawa, Cesar, nagatuo gyapon sa Dios pero nagpangurog lugar sa kalisang. Unya karon,
kini mga yawa sama niini karon nga nagyubit na to, nagyaga sa tong magtutudlo. Angay basad gyud na nga suklan gyud na sila. Angay yung suklan nga naman. Kay gipanudlan gud nagyawa gud kana mga mayubiton sa atong magtutudlo, kana mo criticize sa toa. Gisudlan na og daotang espiritu na. Ha? Kay nga naman. Nga gisudlan na sa daotang espiritu, gisudlan na ni Satanas. Ato nang nabasa nga ang Satanas kung ang yawa nga gitawag og kirubin nga hingpit sa pagbuhat sa Dios ngadto kaniya, unsa man nangita nagmatukob, mao na ang gipakita sa Biblia. Busa ang yawa nagtuo pod og Dios pero sumala sa Biblia nagkurog sa kalisang. Ang pangutana Brad Samuel, ang yawa ba'y mahadlok ta? Dili. Dili ta madlok si yawa. Kanang nagyubit na to, di ta madlok ana. Sa kinsa pang relihiyon na nga makigbato ka na to, Brad Samuel, basta Biblia lang, wa tay gisibugan din Mao manggani nga to silang gihagit, nga kinsa man ang nakalae mga relihiyon, madagko mag-relihiyon, magamay man og relihiyon, i-react ang amo ang pagsabot sa Biblia og sayop ba gining amo pagsabot. Kadaghan pila ka relihiyon sa Pilipinas pitindaghan na, pero ang among hagit kining amo ang paghubad sa Biblia nga gitudlo ni Master dinhi kanamo sayop ba mi? Na kung sayop mi, di ipakita ang inyong dili sayop. Hangtod karon Kastila Pilar man nag-text na to Brad Samuel, isa ka buok. Kadaghan ninyong reliyon nga naminaw, balo mo o pila ang among viewers sa matag Domingo, kapin sa libo. Ang viewers na mo, siya ropon uway makareact diha. Daghan man nakalaing reliyon nga naminaw na to Brad Samuel, pero wa man sila reaksyon. Nga sayop ning ato ang gihimo sa paghubad sa balaang kasulatan. Di mo makaingog sayop mi, kay gibasa lang na mo ang Biblia, kana inyong Biblia, mausad ning among Biblia nga gibasa. Busa dili sigud sila makareact Brad Samuel tungod kay ang atong gibasa Biblia maupot ang ilaha pong gibasa Biblia, pero ang pagsabot nila dili mao na ang atong gikurian ang ilang pagsabot aron atong matulid ang mga pagtudlo sa mga ministro, mga pari, mga diakono o unsa pa nga mga matang Katolik pitdipindir ato kining ayuhon ang pagpasabot sa Biblia, dili kay atong bakakan ang mga tao. Mo na ang tuyo sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries. Wa mi manlimbong ninyo. Mamanggani nga kapila na namo nagiingon, gihagit ta mo nga kining among pagsabot sa Biblia. Sayop ba? Nan kung sayop mo react mo. Ang among number sa cellphone, among itugan 0955-11-38128 sa TM na. Balik ko na ko. 0955-11-38128. Unya ang atong smart 0961-65-91717. Sa smart na. Kung balik ko. 0961-65-91717. Mo nang sa smart. O, di mo react mo. Inyong ingnon nga, sayop na inyong pagsabot sa Biblia. Why sa pa yan? Kung sayop, di ipakita ang inyong dili sayop. Na nakita na nato, Brad Samuel, nga di ay ang yawa sa pinasugdan kirubin. Manulunda na siya, tungod kay doon na siya ambisyon, nga gusto siyang may sama sa Dios, mauna nga gitambog siya dinhi sa yuta ug misulot siya diha sa lawas sa tao, nga mao kana ang ato nakita sa Biblia nga duna puy mga tao nga mosunod pod sa yawa kun Satanas. Karon Brad Samuel, si Kristo ba'y nabiktima ba pod ni ining yawa sa paghulog na dinhi sa kalibutan? Si Kristo mismo nabiktima. Basagan Brad Samuel ang San Mateo Kapitulo 4, versikulo 1 nga to sa 7, si Kristo ba'y biktima sa yawa? Kay ang yawa din himas kalibutan. Sa unang kapanahon na si Kristo ba'y nabiktima ba po sa yawa? May basa ba sa amin? Cesar, basahon ta ang matud pa nakasulat sa Biblia sa Inggyon mga sitas sa Mateo. Kapitulo 4, versikulo
Uno City. hantod sa city nga atong pagabasahon giingon unya si Jesus giatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw matud pa aron tintalon sa yawa ug siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi. Ug tapos nini gibati niya ang kagutom. Ug ang manintal miduol ug miingon kaniya katong yawa kay ikaw anak man sa Dios sugo kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kanya mitubag siya nga nagaingon nasulat na matud pa ni Kristo ngadto sa yawa ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kitasan sa templo o gingnan siya kay ikaw anak man sa Dios umambak ka ikaw o imambak ikaw ngadto sa ubos matud pa kay nasulat man kini nga nagaingon magahatag siya sugo sa iyang mga manununda may tuod kanimo ug sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili may pangdol sa bato ug si Jesus mingon kanila usab may sulat na kini nga nagaingon ayaw pagpintala ang Ginoo nga imong Dios busa sa atong natagad nga Cesar nga gibasa nato nga ang una lugar nga kanang Gitintal siya sa yawa. sa yawa mo si Kristo sa kanang gidala siya. panahon. Mo na unang kanang gitintal sa yawa. Si Kristo biktima pud sa yawa. Kay sumala sa magibasa Brad Samuel, ako lang balikon aron nga masabtan kini ngadto sa atong mga suking tigpinawan og si Jesus gi hatod sa espiritu ngadto sa mga waaw aron tintalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw ug kapatan kagabi. Nagpuasa lugar sa Kristo sa 40 kadlaw, 40 kagabi. Ug tapos ni gibati niya ang kagutom. Duga si Kristo gigutom kay nagpuasa man. Ug ang maninintal nga maong yawa miduol ug ingon kaniya, kay ikaw man anak ka sa Dios. Sugua kining bato nga mahimong tinapay. Duga mao lugar to lugar sa yawa kay gigutom bo si Kristo. Unya niingon ang yawa nga kay ikaw man kaha ang anak sa Dios sugua kining bato nga mahimong tinapay. Apan kadiya mitubag siya nga nag-ingon nay sulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay kundi sa matagpulong sa Dios nga magagula gikan sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa sa syudad o sa balaan gitungtong siya sa kaytas-an sa templo o giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat man kini nga nagaingon bagahatag siyag sugo sa iyahang mga malunda may tungod kanimo. Nagaingon din sa ilang mga kamot bagasapnayon ikaw aron ang imong mga tiil mahipangdol nga dili mahipangdol sa bato. Nining punto ang yawa gitintal si Kristo nga gidala siya sa templo o giingnan siya sa yawa kay ikaw man anak sa Dios umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat man kini nga nagaingon magahatag siyag sugo sa iyahang mga manlunda may tungod kanimo sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong tiil dili mahipangdol sa bato. Asa man nagikot sa yawa? Kanang gisulti niya dito kang Kristo narao nara ang gikot sa yawa. Basahon ko ang Salmo Kapitulo 91, versikulo 12, ingon dinhi. Pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot, aron nga ang imong mga tiil, dili may pangdol sa bato. Dinhi nagikuha sa yawa. Sa Salmo Kapitulo 91, versikulo 12. Ingon ana, higala, ang ato ang pagpasabot kung maghisgot ta og yawa. Wa ra ba ni gisultis mga kalaing relihiyon dili man nila gud ni masulti Brad Samuel nganuman wala sila kaugalingon nga magtutudlo nga nakita nila pananglitang karon maingon sila nga kami nagwali mi ni Kristo si Kristo maong among magtutudlo mangutana min ninyo mga pastor mga pare mga katolik pitipinder kay nagpatuo man mo nga kamo kasumpay sa mga apostol kamo nagpatuo man mo nga mga sinugo mo ni Kristo. Mangutana sad ang PBCM ninyo. Tinuod ba nga kamo sinugo ni Kristo? Diin man mo. Nagkita ni Kristo aron mahimo mong sinugo. Doon na'y sinugo si Kristo. Dili mo. Kinsay sinugo ni Kristo. Ang iyang mga tinunawa mo'y labot. Nagpalit na mo sa Biblia. Inyong gihubad ang Biblia. Sa inyong kaugalingon, interpretasyon, maumengani ang mga
tao karon nayabag sa pagsabot sa Biblia nganuman tungod kay ang inyong pagpasabot sa mga tao dili mao kay nganuman walay magtutudlo nga magtudlo ninyo dili sama kanamo nga duna gayoy magtutudlo namo nga nakita namo ang magtutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Sr. mo'y hinungdan nga kami makaistorya og tarong pinasikad kung unsa ang hustong pagsabot sa Biblia. Ingon na ang diferensya. Ang diferensya mangod Brad Samuel kay kining nagpatuo nga kuno sila sinugo ni Kristo wa pud makakita sa nagsugo. Pero kita Brad Samuel di ta maulaw. Sinugo ta sa Dios. Na ay Dios nga nagsugo na to ang atong magtutudlo. Mao si Master Tomas Eugenio Sr. Ha? Dili mi maulaw ana. Mamagani nga mo pagsabot sa Biblia, di mo makaingon nga sayop nga numan. Na ay magtutudlo na mo nga Diyos Espiritu Santo tanawa. Naabay ning react sa amuhang mga pagbasa dinhi batuon sa Biblia? Wa! Nga numan, dili nila kaya. Haan naman tong gibantog nga mga debater dinhi sa Cebu. Ma? Naay mga gibantog dinhi nga mga manlaki kuno mga debater. Biasa naman na inyong mga debater sa nakalaay mga relihiyon. Pag-text mo diri sa PBCM, sa DYLA, aron makita nato ang diferensya. Kini amo, dili ni pagpaysalaag ninyo, ayawat kamo ta, malipay kamo, nga naay mga tao nga nagtudlo kaninya. Kung unsa ang hustong pagsabot sa Biblia, kini amo dili ni binuhat-buhat, kung dili sigon sa mga nakasulat sa Biblia. Wa may laing gibasa dinhi. Ha? Kung dili Biblia, mo nagiingon ni Anhing Soriano, ang Biblia ang sasagot. Husto man na. Kay og magpamatuod ka nga way mabasa sa Biblia, mahog man naghirsi. Butang-butang og minugna, minaumao. Dili ingon ana kung kita mo ang kunta nga kamatuoran. Busa ingon ana, Brad Samuel, ang atong nabasa sa Biblia nga ang yawa musuluday ni sa tao o magpahisalaag kini bisan gani ang atong Ginoong Jesucristo biktima sa yawa sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, iridi Brad Samuel unsa pa ang atong pag-ila sa yawa? Juan 8:44. Unsa ba ang ilhanan sa yawa aron makailata nga kana pagtulunan din na sa yawa? Be unsa man ang gipakita sa Biblia, unsaon nato pag-ila sa yawa, bagisgot ng tagyawa diri wa takibalo. Unsaon nato pag-ila sa yawa? Bigitugan ba sa Biblia Brad Samuel, unsa ang usa sa buluhaton sa yawa aron mailhan nato ning yawa, pagtulunan sa yawa? Anya Brad Cesar, unsaon na to pag-ila ning yawa kay di ra ba nato ni mag-ila ta gatod kay sungaya ni siya. Narabay walay sungay, narabay nindot kay ni siya postura. Nindot guwapo, guwapa. Oo. Mga nindot kay postura ni pero kanang yawa ang uban. Dili nato ilhon na manindot man siya gisuot unya kanang wa man siya. Oo, wa man siya sungay unya mamaot man siya unya kanang wala siya sungay dili na nato pag-ila ang yawa niya. Ang gihatag nga description sa Biblia sa pag-ila sa yawa niya. Sayon ra kayo mga malnamo nga magsiya niya. 8:44 sa Juan gingon, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamaturan kay siya ang kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingon kay kinaiya niya kay siya bakakon man ang ugmao ang amahan sa mga bakak. Busa ang pag-ila sa yawa bakakon kanang inig pamakaw dai sa yawa tukma daw sa iyang kiniatod kay siya bakakon man o kanang amahan lugar sa mga bakak. Oh, ang pag-ila sa yawa sayon ra. Dili sungayan. Kaya ang tao ra ba mingon dayon nga ay ang yawa sungayan. Dili oy. Si pagtuon niyo. Kanang yawa nga sungayan naara na sa salida sa sine. Naas mga magasin. Pero sa aktual, tao ra na. Sama nato kay ang yawa espiritu musulod na siya diha sa lawas sa tao. Ang pag-ilan nato sa yawa bakakon sumala sa atong nabasa sa Biblia. Biyon sa pang pag-ilan nato sa yawa, gawas nga siya bakakon. Narao ang Biblia mao'y nagtug-an. Dili ta kay
Manumangil ta, dili oy. Biblia ato ang pangutanon. Gawas nga ang yawa bakakon unsa pa ang ilhan na yawa. Narao. Basa gani unang Timoteo kapitulo 4 og ang iyang bersikulo 1 ngadto sa 4. Unsay giingon dinhi si Paya. Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kauli ang mga panahon. O na. Ulahing panahon karon ba? Adunay man nagpamiyagikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu og sa mga tuluan sa mga yawa. Ano na? Pinaagi sa mga magpagminaot sa mga taong bakakon. Kinsang mga kaisipan nga paso nga daw binagang, pinaagig binagang puthaw. Nga! Rao sa 3, nga nagdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa pagkanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga nagtuo og nahibalo sa kamaturan. Unsa di ay ang pag-ilan nato sa yawa sumala sa Biblia? Dili lang nga bakakon. Dili kaya pag-ilan nato sa yawa dunay sungay. Ang pag-ilan nato sa yawa basta na ay pagtulunan nga magdili sa pagpangasawa o sa pagkaon nga gibuhat sa Dios. Mauna ang usa sa ilhanan nga gitumbok sa Biblia nga usa kana sa tuluan sa mga yawa. Ingon ana ang gipakita sa Biblia amo pa na dili oy. Gibasa lang namo ang Biblia. Nga mao kana ang atong natagad nga unsaon day nato pag ila ang yawa sayon ra bakako na siya. Unsa pa magdili sa pagpangasawa. Na kung kinsa man ang pagtulunan nga nagdili sa pagpangasawa, usa kana sa ilhanan nga gitudlo sa Biblia nga tuluan sa yawa. Sumala sa gibasa nato, dili kay sumala sa among bakba. Gibasa namo ang Biblia, higala og mga kaigsuonan og mga viewers namo. Usa ingon ana ang ato ang gipakita sa Biblia. Karon kinsa ba ang kaaway, Brad Samuel? Sumala sa unang Korinto, Brad Samuel, basaha. Ang unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 26, unsa bay ato babasa dia? Unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 26. Aniya, Brad Cesar, ato ning basahon kining bersikulo 26, matud pa mo kini ang kaaway lugar 15. sa Dios. Kapitulo Sa 15. kapitulo 15, matud pa kay ang Dios, kay matud pa 15, Unang 20, Korinto, kapitulo 15. sa iyang bersikulo 26 gingon. Og ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Munay lugar kanang giingon giskutan nga kaaway nga pagalaglagon sa Dios, Brad Cesar. Ang katapusang kaaway o nga pagalaglagon sa Dios. Apon kinsa nang katapusan nga kaaway? Kanang kamatayon mo sa kinsa nang kanang katapusang kaaway nga pagalaglagon usab sa Dios. Niyara ang tubag anak, Brad Samuel, kinsa ka nang, si kamatayon nga mao ka na ang pagalaglagon. Nara ang tubag, Brad Samuel, dili ato Biblia ang musagot. Kung anhin Soriano pa. Basahon ko ang Hebrehanon, kapitulo 2, versikulo 14, unsay pahayag. Kinsa ka na si kamatayon nga pagalaglagon. Nara dinhi sa 14, sa iyang kapitulo 2. Busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo, siya gayud usab biambit niini aron pinagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahum sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Ikinsa di ay kanang pagalaglagon nga mao kanang gisgutan si kamatayon kana day si kamatayon nga laglagon mao day na ang yawa sumala sa Biblia. Nadunggan ba na ninyo sa nakalaing mga relihiyon? Dili oy. Ang atong mabati sa naglaing mga relihiyon, nagbalik-balik na lang ang mga sitas. Mutuo lang ka ni Kristo nga nagpakamatay sa cross, luwas na ka. Mutuo ra kuno kang Kristo nga nagpakamatay sa cross kay wala kuno lain nga ngalang sa silong sa langit kay gikahatag niini aron ang tao maluwas way lain ngalan kuno ni Kristo. Mora na ilang siging balik-balikon. Sumo.
Sumol. Balik-balik kining among gideliver ng mga sitas na abani ninyo nga mga pastor, mga nagkalaim nga reliyon. Wa, di mo kasulti ani. Ngano man, wa mo'y magtutudlog insakto. Wa mo'y magtutudlog nga inyong nakita. Giangkola ninyo nga sinugo mo ni Kristo. Pero ultimong anino ni Kristo, wa mo makakita. How come nga moingon mo sinugo mo ni Kristo? Tanawa gani, nayabag ang mga tao karon. Iyahay nalag pasikat sa relihiyon, tanawa kinsay nga dato. Kinsay nga milyonaryo. Kinsay mga maayog kahimtang. Ha? Be, huna-huna ako nun yung mga tao nga naminaw karon. Kinsa may nabulahan sa Biblia nga sayop ang pagsabot. Ha? Ang nagkalalaing mga relihiyon. Ha? Kinsa man ang nangadato. Kinsa man ang nga milyonaryo. Kinsa man ang nga bilyonaryo. Kamo na lang magunahuna na. Pangutana. Ang tinuod ba nga sinugo sa Dios? Mga dato ba? Mga milyonaryo ba? Dili. Ang mga sinugo sa Dios sa panahong Kristiyano, wa to'y mga sinilas, wa'y mga sinina, hubo o gutom. Ang kadato nila maong ilang kaalam nga gihatag ni Kristo ngadto nila, pero lahi naman karon nining bag-ong panahon karon kay nagdala sila sa ngalan ni Kristo. Lahi na kay na milyonaryo sila ug na bilyonaryo na sila, nakapalit na sila mga eroplano, nakapalit na sila dagkong mga barko, nakapalit na sila mga mansyon. Nga naman, layo ra kaayos tinuod. Kay ang tinuod nga sinugo, sakripisyo. Nagsakripisyo sila, wala sila mga sanina, gutom uhaw. Pero lahi karon ang sinugo ni Kristo, kulba na. Ha? Kulba na. Mga milyonaryo na. Di na mawalig way sweldo. Pangutan na gali na mga pastor. Mga sweldado. Ha? Dili mawalig sa radyo o way sweldo. Dili yun ana sukuranan sa pagpangitas kamaturan. Kami, sweldado ba mi? Bisag 5 tabos, way sweldo nga mong dadawat. Kami pa ang nagbayad sa radio station nga mga magwawali, mga ministro, kami pa ang nagbayad sa radio station aron lamang maipapadayon ang mayong balita sa Espiritu Santo. Dili mi pareho sa inyo. Nga dili mo muwali og walay sweldo, walay suhol. Pero kami, bisan 5 centavos, walay among gidawat. Kana maoy tinuod, bisag pangutana pa mo sa among mga kaigsuunan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Wa, isweldo oy. Mo nagtinuod nga sakripisyo. Pero kamo, mga pastor, mga ministro, dili mosulti ug way sweldo. Busa ingon ana, kung sinugo ta ni Kristo, kinahanglan magpas-an ta siya ang cross. Unsa man ang cross? Literal ba na nga cross? Dili. Mga pag-antos, magwali ka nga wa kay sweldo. Lahi naman karon ang sinugo ni Kristo kay mga sweldado na. Nganuman kay dili matuod nga Kristo ang ilang galgaran kundi katong Kristo, basig Kristo nga naas bulangan. Ha? Nagpalit lang og Biblia, gihimong puhunan ang Biblia. Ay, ministro nami, pastor nami, Katolik pitipindi nami, pare nami, kay nag-eskwela mig 12 ka tuig, nagmasteral nami. Ha? Dili gon ana oy. Ang kaalam sa Dios wala diha sa taong mga magialamon, kundi ang kaalam sa Dios naa sa mga taong walay kaalam. Mao na atong nakita sa Biblia, dili sama karon, ug gaba. Ingon ana mga higala og mga kaisunan. Na? Karon, basaha Brad Samuel, kay ang kaaway nga pagalaglagon mamadiay ang yawa. Beyon sa may buhaton nato Brad Samuel. Proverbio 24 versikulo 11. Unsa man ang atong buhaton Brad Samuel? Proverbio kapitulo 24 versikulo 11. Sa atong buhaton. Ani Brad Cesar, atong pagbasahon ang nakasulat sa Proverbio siyang kapitulo 24
bersikulo 11 ang atong pagabasahon nga mo kanay kinahanglan nga pagabuhaton sa tao kay mao man gingon nga ang katapusang kanang kaaway sa Dios nga pagalaglagon mao man na ang yawa, di ba sa atong ibasa, pero usa may pagabuhaton sa tao para dili makalakip ni anang giingon, dili madala lugar sa tintal sa yawa niya sa 24 bersikulo sa Proverbio siyang kapitulo 11. 24 bersikulo 11, inyong patalingugan mga malnamo nga makisunan gingon, luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon ug kadtong mga naandam na aron pagapatyon tanawa nga sila imong magunitan. Busado na di ay pagaluwas nga gisgutan nga matud pa luwason mo kadtong nangadala daw ngadto sa kamatayon ug kadtong nga andam na nga aron pagapatyon tanawa daw nga sila imong magunitan mo nay gisgutan Buluhaton sa sinugo. sa Dios. Oh, Nga kinahanglang luwason kadtong mga tao Nadala sa kamatayon. nga ang kamatayon Mao ang- moto ang yawa. oh. Laro kayo na Brad Samuel nga atong gibasa sa Hebrehanon 2 bersikulo 14. Nga ang purpose di ay sa mga sinugo sa Dios, nga mga magwawali sa Dios, nga luwason kadtong mga tao nga nadala sa kamatayon. Kadto ba mga doktrina ba nga yasyawa ba mo ang purpose namo? Ha? Wa mi mag-apas og sweldo. Kami pa ang nagbayad sa radio station. Mo nagtinuod mga higalag magkaigsuuna. Karon, unsa pa ang among buluhaton? Nga kung kinidili na mo himuon ngadto sa pagwali sa mga tao, do na mi paninglan mi sa Dios. Mao manggani nga kinigihimo na mo aron dili mi paninglan sa Dios inig-abot sa panahon. Kay kami mga magwawali sa Ginoo, dili mi mauwaw ana nga sinugo mi sa Dios, di mi mauwaw ana na may ikapakita ninyo nga among magtutudlo, dili sama ninyo nga inyong matutudlo, wa gay mo kakitas anino, kakita mong Kristo? Wa oy. Unsa ba ang amo ang responsibilidad ngadto sa mga tao? Narao, basahon ko ang Ezekiel sa iyang kapitulo 3 bersikulo 18, giingon. Anak sa tao, gihimo ko ikaw nga magbalantay alang sa balay sa Israel. Busa pamati sa pulong sa akong baba ug hatagi sila og pagpasidaan gikan kanako. Sa diha nga ako miingon sa taong dautan, sa pagkamatuod ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi nga ang maong tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapaningnol ko diha sa imuhang kamot. Unsa di ay? Ang among obligasyon ngadtos mga tao kinahanglan nga among badlungon, among tudluan sa hustong dalan aron nga siya maluwas sa iyang kaugalingon. Ang dautan among pasidanan kay kanang dautan ay baluman mi nga mamatay yun na siya. Nyaw dili na namo pasidan-an ng taong dautan unsa may tabo niya mamatay na siya. Pero ang dakong problema diya kay inikamatay na ng taong dautan nga wala namo badlunga, wala namo tudluy sa isaktong doktrina, paninglan mi sa Dios. Ang dugo daw na ng tawhan na pagapaningnon daw diri namo. Mo na ang ipakita sa Biblia. Karon naman kadtong mga tao nga nagbuhat og matarong usabay gipakita. Ingon dinhi. Apan kung ikaw magapasidaan sa dautan og siya dili mo biya sa iyang pagkadautan, sa bersikulo 20 nag-ingon. Ingon man nga sa diha nga ang usa ka taong matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong og magpakasala, ako nagabutang og kapangdulan sa iyang atubangan, siya mamatay tungod kay ikaw wala man maghatag kaniya og pagpasidaan siya mamatay sa iyang sala. Ang iyang mga matarong nga binuhatan nga iyang nahimo dili na pagapahinumduman, apan ang iyang dugo pagapaninglon ko diha sa imong mga kamot. Apan kung ikaw magapasidaan sa tao nga matarong aron nga siya mamatarong, dili na siya makasala o siya dili makasala, siya sa pagkatinuod mabuhi tungod kay siya midawat man sa pasidaan ug ikaw maluwas. Ang matarong nga tao
dapat madlungon. Kaya na ay mga tao nga karon matarong, pero pagkapila ka simana, pila ka daw, pila ka bulan, nagdautan na pod siya. Ha? Kinahanglang gayod nga ang matarong, permigo na siya pasidanan aron dili siya mubuhat ngadtos mga daotang mga buhat. Kay kung kanang taong matarong padayon siya sa pagbuhat sa pagkadautan, matarong na siya pero nagbuhat sa daotan. Mo na giingon din ha. Ha? Kung dili namo pasidanan kanang taong matarong nagbuhat sa pagkadautan, paninglan kami sa Dios. Ingon ana higalag magkaigsuonan. Kung magpasabot kita sa Biblia, dili kay magkuanan ta yama nang tagsultis Biblia nya wala naman nakasulat sa Biblia. Dili ingon ana ang prinsipyo sa pagtulunan sa PBCM manghigala ug magkaigsuonan. Busa natubag nato Brad Samuel ang mga argumento nga sumala pa sa ato ang opponent nga katong nagpadala nato og text nga matud pa niya nga ang sunugon daw sa Dios mao daw katong mga malunda. Apil na higala ug mga kaigsuonan. Manulunda ka man ug dili ka man manulunda kung ikaw nagbuhat kag dautan, apil ka sa pagsunog sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa Brad Samuel, nindot pa unta kayo, daghan pa unta kitag isusulti apan di magyud motugot ang mga oras. Mao nga maingon na lamang kita sa atong langiton nga magtutudlo nga may nagtudlo kanato sa kaalam. Salamat Master sa mga kaalam imong gahatag sa imong mga tinun-an o mahinaot kami Master nga padayon ang imong panalangin din kanamo nga ayawat naman lang nga kami makapasabot nga to sa mga tao pinagi sa prinsipyo nga imong gitudlo pinagsikad sa balaang kasulatan. Kini ang inyong alagad sa kahanginan si Brother Cesar Patio. Sundan lamang kami ninyo sa adlaw nga Domingo sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa mong istasyon sa DYLA. O sa akong kauban usab. Okay, nasab si Brother Samuel Montemayor mo ingon lang kaninyo nga tod sa Domingo manag-uban gipon kita sa mga oras og istasyon og mayong udto kanatong tanan.